para sa atong buwalta! Mga komentaryong nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Freak out, yo! Ladies and gentlemen, in the left corner, the three-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Dahia, oy! Isyagit yun, isyagit. Isagit para klaro. Dahia, oy! Ayun na sila nga. Ikaw naman ko hilas dapat. Ikaw ang hilas. Ayun na kaya sa mga hilas na. Ikaw nga ang hilas king. Ako rin, di ako'y maghilas-hilas para sa imo, ha? Bernie! Bernie ba? Stop it! Oy, Doc Monching! Good morning sa mga mga junior! Si Doc Monching na itong i-greet. Ay, Doc Monching Mary. Doc. Kumusta ang imong junior? O sa tanang mga senior. Nga mo hinungdan sa tanang mga junior. O tanang mga gimiyaw sa ilang mga junior. Good morning yung tanan. Kagay. Gani. Doon natin mga pahimangno. Daghan na yun ang nabiktima ng ining online scam. Daghan na yun ang sige ra. Gyatong matagam. Ang bot ni mga syalan, grabing hinam-hinam. Dali kayong patuohon ni atong kusog kayong manglamlam. Di ba dugay, Guy Bernie? Sa messenger arang kabibo, iaw mo na kung ipasa nimo ang usa ka promo, ikaw mahimong milyonaryo. Ha? Sarap naman yan. Dapat daw ipasa sa napulo. Mo naman pong chain letter. Abantog na naka-receive ko. Aron ikaw dunay mapopo. Wala bali-baliya ang bisan unsang pahimangno. Hala, sige, tuplok-tuplok. Para sa messenger, bahala gatikobo. Tumay nini, gapasidaan ang mga otoridad. Binuod ka ng mga inaanang abilidad. Ang tinuod nga promo dapat lihitimo. O sa DTI kinitanan dapat rehistrado. Di angayang magtotoo. Aron di tadaling matunto. Kung di ka maminaw, ikaw, kurot yung tanan pati imong sinsilyo. Sa tanan mga scammer, o mga mangingilad, muabot na din ang panahon do. Kamu mga tuwad. Labi na niya na mga networking. Di nang imong kwarta daw mo tubo. Di sa kay working. Ayaw sa mo laughing. Kay ang NBI, gitaasan mo na kok ninyo. Diya nagib mo aring king. Busa mga netizen, think before you click. Aron ikaw dili daling maatik. Kung sa scammer ka mo makatiktik, isumbong dayon sa NBI kay kini sila mga abtik. Aron kining makirikikik, ilang mabitik. O sa presohan, kini mga amaw, atong ipapaak sa mga hantik. Time.